Unya, kinsang yung nagbantay sa bata? Ha, Lia? Si Dong Leolo. Kung ibawaan ko lang kung kinsay nagbulong sa akong anak, ipapraiso ko gid siya! Sa bahis. Ramil? Ramil! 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 Ay! Ramil! Nausa ka! Nausa ko! Gusto kong patay ang tao! Gusto na? Doon tayo mga Kristen! Ganong tagal maglabo na ako na! Gusto mo sila! Ha? Hindi ko lagi nasa Kristin, gagawin ang labo ng bata! Uya! Ginakos mo na siya! Ha? Ikulatay mo na! Ha? Ano ka ba? Wala ko magkawin mo! Ramil, pagpapagnaon lang iyo! Uli niya! Ramil! Dili na mapuy-puy ang kasilag ko ninyo doha! Kami na kaingon! Nanong maukan ang alam mo pupulo! Ikaw! Ramil! Ika'y din inyong nanong kasilag sa ako ang akong asawa! Iyo pagmapagnaon! O ikaw! Ika'y din inyong namatay ang among anak! Ramil! Iyo! Wala kumuhilan ni mo nga ako, Iran! Ramil, kipanuwayan ka na! Pinuo ko! Ipapriso ta mo! Ikaw po rin! Sa imong pagbaltato sa akong anak! Kung ikaw ay nahangaw ay kaluoy! Ipapriso ta ka! Sa imong pagbaltato sa akong asawa! Maunay bugti sa inyong pagbilanggo ni Lia sa underground! Sa inyong pagpaadtos niya! Sa kagutom mo kahong! Dali! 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 Balik ka sa underground! Uwahin na! Kano na nga hindi na mautang ang among pupuyo ni Lia! Kano na patay na si Kristen! Ha? Patay, no? Patay si De Christine! Kailan mo na kayo naya! Kailan mo na kayo ginumaya! Dong, Dong, huwag mapatay na nimo si Miss Pauline, Dong. Asa mo ka paingon, Dong? Dong, kalma lang tayo. Bitaw, Dong. Bitaw pagdili-dali si mong huna-huna. Gawas ko sa Dong, sa kung kagtulubago na nasa langit! Kung makapatay ka! Dong, taon, Dong. Bilangguon ko ni balik sa underground! May usta ka ninyo! Lumuhaton niyo yung pagkaon! Bahala mamatay siya dito sa kagutom! Kung kapon lang niya taga mag-atubang na sa piskarya! Mga ikay na kaingon sa pagpatay sa among anak! Dali! Back to the future, back to the future. Balik na andan. Uy, patay na di si De Christine! Pagkatuloy-tuloy ka, wahir ang gumimus balita si patay na yung taon, oy. Huwag ko'y kalibutan. Huwag ko masayod nga. Napatay na di si De Christine!
Murag tigre nga nasuko si Ramil. Unsa na kahapon mahibaw siya. Nag-anam-anam nagkapildi ang negosyo nga napundar sa iyang amahan. Pero, nanamagoon man ko. Naa si Bart Monteclar nga akong kasandikan. Bisan tuod og dako kaay kog utang niya. Bisan tuod og ikolateral ko sa akong utang ang uban kong properties. Nakasiguro kong mahibalik ra nako ang tanan kung makasal na mig si Bart Monteclar. Ilugon ko gikan ni Lea Delfino ang iyang sugar daddy. Siguroon ko na ako ang pakasla ni Bart Monteclar. Na, kami sinilang Judy ang mubantay nimo. Magpakabuhi ka, dili ba? Nakadungog ka na ko. Mabuhi ka. Ayaw pag-surrender na. Diba? Love ni mo si Mami. Love. Still ayaw piyae, ha? Love, piya ka ni Mami. Mahal ka, ayaw di ka na. Pagbuhin ka na, di ba? Yan, ayaw lang gud kabalaka. Wa man matug ang Dios ba? Nahibaw ko, mabuhi na si Cristel. Kay ba man si Lord ba nga? Dili na to makaya nga mawa siya karon. Nahibaw ko Yads, mabuhi ra si Cristel Yads. Ayaw palabi sa imong kaguol Yads. Tingaling ikaw na sabang masakit. Ikaw rabi ang nag-ingon na namatay siya kadiyot. Unya, nabuhi lang siya kalit. Kung matos lang noon. Pero nahibaw ko, Yads. Buhiun siya sa Ginoo. Yads, daghantang nagmahal ni Cristel. Daghantang nag-ampo. Ngamayuntang ang makamata na lang siya. Daghantang nag-ampo. Nga buhiun lang siya sa Ginoo. Pero Yads, kinahanglan magpadayon ang pagtuo ni Ramil. Nawa na si Cristel, ha? Kung panayig na masaag siya sa atong bahay, sa gate pa lang, kinahanglan babaga na to siya. Kinahanglan di siya makasud. Di ko gusto Yads nga mahibaw siya nga buhi diya ang akong anak. Maubitaw, nga gibalhin na mo si Cristel. Niining ospital na. Yads, basin maabot na sila si Lolo. Ako lang sa sugat-sugatan sa gawas, ha? O sige, Yads. Ay, Lola, Lo, timing kayo yung pag-abot. Dali, sunod mo na po. Sige. Paghapon makamata si Cristel, no? Ang importante, nga buhi siya. Daghan ta nag-ampo niya. Tuod. Sugatan ko na Muslio. Amo lang sang gipapauli si Dong Leo, no? Aron makapahuway. Lo, pwede muhangyo ko? Hangyo. Ang sama na? Gusto unta na kong pabutangan og security guard ang atong gate. Ang atubangan gyud natong gate katupit ang dako. Dili lang sa Loyolo sa garahian kay permi bitaw tong sirado. Nganong butangan man og secure didto Lea? Bitaw iha. Safety ba itong baya? Aron dili makasud si Ramil. Kung ugali mo adtong ganit siya sa atoa. Gibalhin na mo ang bata ni ining hospital na.
Kay aron dili mahibaw si Ramil nga buhi si Cristel. Ang gituhuan ni Ramilo nga patay na si Cristel. Gusto kong magpadayon ang iyang pagtuo nga patay na si Cristel. Di ko gusto nga mahibaw siya nga buhi di ang akong anak. Aron padayon siyang hasulon sa iyang konsensya. Yaya! Wala na usta ninyong hatod ng pagkaon ni Pulin, ha? Di na siya pagkanon! Unwa na siya pagkawason dito kung makatubang na ni Sokwanan! Si Cristel! Pwede puno ka! Iya gibulong ipagpriso ko siya! Ug si Lea, gibutang-butang na nila luoy sa! Lakip na ang huway kaluoy kong inhan! Ipagpriso ko sa! Ako mismo! Ako mismo! Magpatarang niya sa Sokwanan! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agiana.